matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, petsa 23 ni buwan sa Abril, ning tuiga 2025. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonebi, ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, bagong Iligan Investment Incentives and Promotion Center gi-inaugurahan. Hemodialysis unit sa City Hospital gipadak-an, mga bagong makina miabot na. Sa kauluhan, Vice President Sara kumpiyansang mapadaog ang iyang impeachment case. PDEA na kumpiskar ang kapin 147 milyones pesos nga kantidad sa illegal nga droga. Vice President Sara miangkon nga ngiya ang pag-endorso sa mga senatorial candidate sa partido sa iyang amahan tungod sa pag-aresto ni former President Rodrigo Duterte. Balita sa gawa sa nasod, France ni suporta sa pagduso sa Pilipinas-European Free Trade Agreement. Balita sa kinabuhing Kristohanon, American missionary gikidnap samtang nagwali sa South Africa. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nahimutang sa ground floor sa Mejia Building sa Barangay Palao ang bagong Iligan Investment Incentives and Promotion Center, IIIPC. Sumala pa ni Marie Grace Salibas, ang Executive Director sa IIIPC, gihingosgan ni Mayor Frederick Siao nga maplastar ang IIIPC sanglit frontliner kini sa pag-imbitar og mga mamumuhunan sa Iligan. Gibutyag usab ni Mayor Frederick Siao nga walay opisina sa City Hall ang IIIPC o ubang mga buhatan. Sumala pa usab ni Halibas bag-ong ngalan sa buhatan sa IIIPC, ang Local Economic Development Investment Promotion Office subay sa Investment Code sa Dakbayan. Gipunduhan sa LGU Iligan ang pagpalit sa building kung asa na himutang usab ang DTI Shared Service Facility for Digital Creatives Innovation Hub nga buhatan usab sa Center for Digital Iligan Innovation and Sustainability. Gitambungan ang blessing sa buhatan sa mga opisyalis sa LGU Iligan, mga representante sa mga regional nga buhatan sa NIDA, DOST, Oro Chamber, Local Economic Development Investment Office, LGU, Cagayan de Oro, Iligan City Police Office, ingon man mga reliyosong pundok o pribadong sektor. Nahumana ang bag-ong hemodialysis unit sa Don Gregorio Telios Memorial Hospital sa Iligan. Mas dako kini kumpara sa hemodialysis sa unit kaniadto nga kaya lang mo akomodar og siyam ka mga chairs. Sumala pa ni Dr. William Bernardo, ang focal person sa Gregorio Telios Memorial Hospital. Masulod na sa bagong hemodialysis unit ang 22 ka hemodialysis chair og 4 ka reserba nga lingkuranan. Mas komportable na usab ang mga pasyente tungod kay anaa kini sa ground floor og dili sa second floor. Centralized na usab ang oxygen dinhi. Miabot na usab ang mga bagong dialysis machine. Sumala pa ni Dr. Bernardo, ang sink na lang sa dialysis unit ang usahon aron
kon usabon aron nga masunod ang standards sa Department of Health og makapangayo og permit to operate. Usa ang dialysis sa mga serbisyo nga pinakadaghan og pasyente o pinakagasto busa usa kini sa prioridad sa development plan ni Hospital Chief Dr. Ritzilo Daguman. O karon sa balita sa kauluhan, kumpiyansa si Vice President Sara Duterte nga mapadaog nini ang iyang impeachment trial sa Senado nga nakatakda magsugod sa Hulyo ning tuiga. Sa usa ka pamahayag gisulti sa Vice Presidente nga gilayon siyang nakig-meeting sa iyang mga abogado sa pag-abot nini sa nasod gikan sa The Hague, Netherlands. Mainumduman nga nagpabilin ang Vice Presidente sa nasoyng nasod halos usa ka bulan aron motabang sa pagmugna og defense team sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa kang Vice President Sara, kumpiyansa usab ang iyang legal team nga dako ang kahigayunan nga mapadaog nila ang kaso. Luyo nini nagdumili ang Vice Presidente nga ibutyag ang ilang ginahimong preparasyon sa nakatakdang impeachment trial sa Hulyo. Una nang na-impeach si Vice President Sara Duterte sa Kamara, samtang lakip sa mga nahimong basihanan sa impeachment mao ang sumalapay sayop nga paggamit sa pundo sa gobyerno o guban pang mga pagsupak. Gipasigarbo sa Philippine Drug Enforcement Agency ang pagkasakuti nini sa kapin 147.25 milyones pesos nga kantidad sa illegal nga droga sa ila ang gigipahigayong week-long operasyon. Base sa datos sa Anti-Illegal Drug Operation Accomplishment Report, ang ihap nini ang natala sugod Abril 11 hangtod Abril 18 ning kasamtangang tuig. Sa naasong panahon, naglusad ang ahensiya og anaa sa 69 ka mga anti-drug operations nga nagresulta sa pagkaaresto sa gidaghanong 79 ka mga drug personalities. Lakip sa mga pinakadakong nga nakumpiskar sa PDEA mao ang 1,000 ka grams sa shabu nga gikan sa barangay Minuyan, San Jose del Monte, Bulacan. Ana sa 16,000 ka gramos usab sa Cebu ang nasikop sa barangay New Mahayag, Catbalogan City, Western Samar. Mukabat usab sa 984 ka gramo sa kitamin nga nakumpiskar sa Port Area, Manila. Human gipahigayong ang operasyon. Sunog usab niini ang ana sa 13,200 ka mga marijuana plant sa Benguet o kapin 49,000 ka marijuana plant gikan usab sa Kalinga og Ifugao. Walay hunong ang panawagan sa ahensya ngadto sa publiko nga suportahan ang ilang kampanya kontra illegal nga droga. Giangkon ni Vice President Sara Duterte nga iya ang pag-endorso sa mga senatorial candidate sa partido sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte tungod na usab sa pagkaaresto o pagkadetini sa kanhi Presidente sa The Hague, Netherlands. Aminado ang Vice Presidente nga kanhi wala siya plano nga mag-endorso og kinsamang kandidato karon sa piniliay. Sumala pa kang Vice President Sara, personal usab nga nangayo kaniya og tabang ang iyang amahan nga i-endorso ang mga senatorial bid sa ilalom sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Pagpatinaw pa sa opisyal nga nakabaton kini og dili maayong kasinatian sa pag-endorso sa mga kandidato niadto nakalabay nga piniliay. Hinoon, wala niya gihinganlan sa Vice Presidente kung kinsa ang iyang gitumbok apan angay nga mahinumduman nga si Presidente Bongbong Marcos ang iya ang giendorso niadtong 2022 nga eleksyon sa ilalom sa ilahang unit team tandem. Si former President Rodrigo Duterte ang amahan ni Vice President Sara ang kasamtangan nakadeten sa The Hague alang sa kasong Crimes Against Humanity. Kini ang adunay kalabutan sumalapay dugoong pagpatuman sa drug war sa ilalom sa iyang administrasyon. Gikumpirmar usab nini nga wala gipangayo sa kanhi Presidente ngadto kaniya nga i-endorso si Senadora Amy Marcos o Las Piñas Representative Camille Villar sa pagka-senador. O karon sa balita sa gawa sa nasod, ni suporta ang nasod sa France nga ipahugot ang Philippine-European Free Trade Agreement bisan pa man
sa nahitabong nga reciprocal tariffs nga gipatuman ni US President Donald Trump sa tibok kalibutan. Sumala pa sa France nga andam ang European nga sudlon ang merkado sa Pilipinas. Ang nasod sa France ang gikataho nga ikatulo sa pinakadakong European importers nga nasod. Bisan pa man nga nagsalig ang nasod nga Pilipinon sa mga US imports sa pipila ka tuig, nituo ang mga eksperto nga panahon na usab aron nga ma-diversify ang mga produkto nga mosulod sa nasod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikidnap sa upat ka mga nakamaskara nga kalalakinan ang usa ka Baptist missionary sa Amerika nga si John Sullivan, samtang siya nagwali sa South Africa. Sumala pa sa kapulisan nga kalit nga nisulod sa panagtigom ang mga kalalakinan samtang adunay nahitabo nga prayer meeting diin gikuha nila ang pastor og ang duha ka smartphones nga gipanagihan sa mga church members. Ang naasoy nga pagkidnap kay Sullivan nakita mismo sa 30 ka mga Kristohanon, apil ang pamilya mismo sa misyonaryo. Gikataho sa mga saksi nga ang nagkidnap kang Sullivan kaila mismo sa nasoy misyonaryo og sa iyang trabaho. Gitanaw usab ang posibilidad nga ang naasoy mga kalalakinan maura gihapon ang naghulga sa mga Kristohanon nga sunugon ang ilang tigumanan. O karon sa kahimtang sa pagmanabanat sa dagan sa panahon, intertropical convergence zone padayon makaapektar sa Mindanao. Ang easterlies padayon makaapektar sa ubang dapit sa Pilipinas. Ang Zamboanga Peninsula kon ang Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi ug ang ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila ug ubang dapit sa nasod nga Pilipinon ang makatagamtang paghihapon o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga ulan, ilabi na sa dapit sa kahaponon o sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa intertropical convergence zone o easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:38 ug mosawop unya sa alas 6:11 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitzan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ug maingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.